So mga igsoon, unsang giingon bahin sa atong mga kaaway. So giingon dinhi nga kung ang atong kaaway gigutom, atong pakanon. Kung atong kaaway giuhaw, so ato sa siyang paingon. So inana ang atong gugma alang sa kaaway mga igsoon. So kinsa man katong naghimo sa ilang kaugalingon na kita ilang kaaway tungod sa ilang pagsaway kanato. Dili ka na siya ang atong kontra kundi ang espiritu ang naa kaniya. So atong mahimo atong iampo ang atong kaaway na mapulihan ang iyang kasing-kasing nga sama kang Kristo Jesus na mahigugmaon. Busa nga kung atong kaaway gigutom, ato kining pakanon. Kung giuhaw siya, ato kining painom. So asa na ito mabasa dito sa panultihon. Proverbs chapter 25 verse 21. If your enemies are hungry, feed them. If they are thirsty, give them a drink. You will make them burn with shame, and the Lord will reward you. So mga naman igsoon. So panalangin kita sa Dios, tagaan kita niya reward kung kita muhatag sa pagkaon sa atong kaaway. And glory to God. Thank you, Jesus. Bye.